Alag ba? Nasa kong balay-balay, uy. Dugay-dugay na dyan ko akato diri ba? Mag-usap ko balay-balay, bay. No, yan na, nawa na kong atop na wakis good. Ayun, ako na, bay. Magluto-luto ko. Nay, nabagyo, guro diri, bay. Kinalangkat mang atop. Ayun, ako ni, para na napukoy balay-balay. Di man na, dili na ko mainitan ug maulanan ani. Nindot pa di view diri sa akong balay-balay, murag resort. Luto-luto na ko bay. Unsa ka akong lutoon mo? Ay, dahon na lang sa madlig kakao kay lami man to. Daga na kay akong nakuha. Napadri kamunggay-kamunggay. Aray, natusok ko. Tanghag. Nakita sa kuntilo, natusok. Danghaga, itong kauya, oy. Agpata na ni, oy, para mahuman akong luto. Wala, nagunsa kaya na siya diya. Oy, nagunsa ka diya. Luto-luto. Nay, paapil ako. Nanapog kang magsamok-samok diri, labtano na ba kayo ka? Nay, di manggug ko matsamok-samok. Mag-apil ramang gug ko para na kay kauban. Nga naman di wala ko'y kauban, buot ka. Mas nindot mananay kauban be, kanang magbalay-balay mo. Kay para naamoy mama ug papa. Hindi man ko magmama ug papa. Paapil na lang gug ko. Bala ka, gidagan magani nimo akong stick o. Alang, di man ka mga tagwe, dalo man kayo ka. Otro man pud gani ka, dalo ka ayo, hawa diri be. Laina di paapil. Unsa din imong giluto? Ano pang hilabon? Tanaw lamang ko, tanaw. Hilabdonon ng kay ka. Nice, tikta kayo. Tanaw ro gani taon sa na yung giluto. Hawa diri be, samukan nimo samuk-samuk naman pud ka. Lagutan na niya. Di mo patanaw, pati tanaw ro gani ba? Di patanaw. Nagot ko yun. Maapil lang data. Nay, dahon na sa madya kakao mong giluto. Naman ni balik pa mang kawa diri ba? Sige na, papila ko. Wala man ko lingaw, wala man ko kadula sa balay. Wala kay kadula, kay bad boy man ka. Na, dili manggug ko bad boy, good boy, manggod ko. Sige, ramgay kag pangaway sa ako. Dili naman ko mangaway sa imo, papila ko. Bahala ka, pagbuhat og imong balay-balay. Kalain na niya, di pa apil. Awat diri, bad boy. Magubaba!